Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Marso tuig 2023. Karon ang ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 9, bersikulo 1 ngadto sa 41. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, tutudlo kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta, siya ba o ang iyang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala o sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya natawong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa, kinahanglan buhaton ta ang mga buhat nga nagpadala kanako kay moabot ang kagabhion ug wala nay makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Humaniag sulti niini si Jesus nang luwa sa yuta, naghimog lapok ginamit ang laway. Unya gihidhira niya sa lapok ang mata sa tao ug giingnan, lakaw panghilamos didto sa linaw sa Siloam. Kiningalana nagkahulugan og pinadala. Busa milakaw ang tao ug naghilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tao nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana, dili ba ikaw ang tao nga kaniadto kanunay nga naglingkod ug nagpakilimos? May miingon, mao ka na siya. Apan ang uban miingon, dili, pareho lamang sila gitsura. Usa ang tao mitugan, ako bitaw. Sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Siya mitubag, ang tao nga ginganlag Jesus naghimog lapok ug unya gihidhid niya kini sa akong mata ug giingnan ako, lakaw ngadto sa Siloam ug panghilamos. Busa miadto ako ug nanghilamos, unya makakita na ako. Sila nangutana, hain naman siya, wala ako masayod. Siya mitubag, unya ilang gidalang ngadto sa mga Pariseo ang tao nga kaniadto buta, adlawng igpapahulay kadto sa paghimo ni Jesus og lapok ug sa pagkabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tao kung giunsa niya pagkakita ug siya miingon kanila, gibutangan niya lapok ang akong mata ug unya nanghilamos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod may tungod sa adlawng igpapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini ug nabahin sila. Busa nang utana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, nag-ingon ka nga giayo kaniya sa imong pagkabuta. Kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya? Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Apan ang mga kadagkuan sa mga Hudeo wala mutuo nga siya buta kaniadto, hangtod nga gipatawag nila ang mga ginikanan sa tao o gipangutana, inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkahimugs? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon? Ang mga ginikanan mitubag, tinuod nga siya among anak ug tinuod usab nga natawo siyang buta. Apan wala kami masayod, nganong makakita na siya karon? Ug kinsa ang nag-ayo kaniya? Pangutan alang siya kay butan naman siya ug makatubag na mahitungod sa iyang kaugalingon. Isulti kini sa iyang mga ginikanan tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudeo nga nagkauyon nga kadtong muingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili na ilhon nga sakop sa sinaguga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan miingon, butan naman siya. Pangutan alang. Unya gitawag na usab nila ang tao nga nahimugsong buta ug ilang giingnan, isulti ang matuod atubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tao nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tao mitubag, wala ako masayod kung makasasala ba siya o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto, apan karon makakita na. Sila nangutana, unsa may gibuhat kanimo nga makakita ka naman? Siya mitubag, gisultihan ko na kamo, apan wala kamo mutuong. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinun-an? O giinsulto siya sa mga Pariseo, ikaw ang tinun-an ni adtong tawhana, apan kami mga tinun-an ni Moises. Nasayod kami nga ang Dios misulti kang Moises, apan bahay ni adtong tawhana, wala gani kami masayod kung tagadiin siya. Ang tao mitubag,
kahibulungan. Kamo wala masayod kung tagadiin siya. Apan giayo niya ako sa akong pagkabuta. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala. Apan paminaw niya kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Sukad masukad, wala pagayod igdungog nga may nakaayo sa mata sa tao nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili paggikan sa Dios, wala gayud siya'y mahimo. Sila mitubag, tao ka og nagtubo diha sa sala og karon nagpalumaluma kag tudlo kanamo o gihinginla nila siya gikan sa sinaguga. Si Jesus nakabalita nga ang tao nga iyang giayo gihinginla nila gikan sa sinaguga. Unya nakit-a niya ang maong tao o giingnan, "Mituo ka ba sa anak sa tao?" "Sir, tug-ani ako kung kinsa siya, aron mutuo ako kaniya." Ang tao mitubag. Si Jesus miingon, "Nakakita na ikaw kaniya, ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako, Ginoo." Ang tao miingon ug miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Si Jesus miingon, "Mianhi ako ni ining kalibutana aron sa paghukom, aron nga ang mga buta makakita ug kadtong makakita mga buta." Pipila sa mga Pariseo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini ug sila nangutana kaniya, "Buta ba di ay usab kami?" Si Jesus mitubag, "Kun buta pa kamo, wala unta kamoy sala. Apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo, sa ato pa sad-an kamo." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami, Ginoo, sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagigalaay, ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo, sa among pagbiya nining lugar, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaunta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus,
among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.